Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. At sa 20 sa bulan sa Abril tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 6 bersikulo 30 ngadto sa 35. Sila mitubag, "Unsa mang milagruha ang imong ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayod sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silag pan gikan sa langit." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko kamo, dili si Moises ang naghatag kaninyo og pan gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. Kayang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nannaog gikan sa langit og naghatag sa kinabuhi sa kalibutan." Sila miingon kaniya, "Sir, hatagi kami kanunay niining maong pan." Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.